kay na mista. Dito, lagi ana dito. Ay, mo, Oh, dito dalaw. duri mo na mo. Ito pa uli na. Dali, dito sa ko. Kaya nga to dito. Bantay, damo pa ha. Ay, dito mamang tino. Ya, perteng lapok. Mamay simbale. Grabe ning. Ikalman siya. Ha? Ay, grabe. Lapok kayo. Asa inyo ha, goodbye, te? Gamay ra. Ingon ba to? Pinaingon ba si Padre? Mo kwan, mo musakay ko ninyo, Jen. Diyan nga, oh. Ingon. Sa padre. Si Padre. Ano? Oh, humba mo kuno sa. Kibaw na kung sa yang giluto. Humba. Ah? Ingon. Humba kuno te. Lapuka dai jud ninyo hanit no, magkuan te no. Hamantagi hoy. Pasinilason minimo. Mapay mi yung kag magtiniel. Ha? Ah. Ito na. Hala, kakita lagi ta. Hala, naalagi ning taga Buol. Hala. Hi, Inday. Bis. Sarat. Ay, di na jud me. Sa muang destinasyon. Lagi, sa mo taging uwan pa ni Tijine. Perting la. Lapok ka ni hanga gahapon oh. Pista pa more. Perting lapok ka. Gabanhag ba yun? Sige naman kay. O, dara o, kinagwapahan. Tara sa tat. Oh, kanto, galingkod. Iya, mamang man to. Ninglingkod sa kay Kuan. Ang minok init na. Init na. Uli na may busog match na. Uli na gikag namakal sa pista. Aray ko, Diyos ko. Asa atong kilid ila Ate Marilen? Basin. Lagi. Gipalibutan na patog kuan. Lube, may gali pagbagyo kay wa na. Kuan ni. Oh. Oy, lasina pa sa una. Dunon na nang among bahay mo. Oh. Git, muso sa mo manung makatuod man kung sa imuho. Naswito naman. Hoy. Basta ikaw may mura sila. Makabaysado jud kay kuan naman. Adlaw-adlaw ni mong gilakwan. Ang kunyat to girl. Sa inyo. Oo. Mauna. Samrong bahong sunog. Ha? Teka ra klaro na ko. Sige. May siriya karon. Tama na ron. Bong sunog lagi na. Napagod ron. Ag litson ron nga gituyok kawa na bali.